Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa patukuranan sa pagpamalandong sa pulong niining taknaa atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verses 1 hangtod sa 13. Apan sa dili pa akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lulo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug happy birthday usab sa akong magulang si Manang Inday Winchita Mercado. June 4 ang iyang adlaw natawhan. Mark chapter 13 verses 1 hangtod sa 13 ang giingon dinhi. Sa paggawas ni Hesus sa templo usa sa iyang mga tinun-an ang miingon kaniya, "Tan-awa magtutudlo, maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibuk-an sa templo." Mitubag si Hesus, "Nakita ba ninyo ang kinatibuk-an sa templo? Walay bisan usa nga bato nga mahabilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayod kining tanan." Samtang si Hesus naglingkod dito sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, gisikrito siya sa pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ug ni Andres. Sila miingon, "Tug-ani kami kanus-a kini mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayod matuman." Unya gisultihan sila ni Jesus, "Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo. Kay daghang muanhi nga magdala sa akong ngalan ug magingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok ini kadungog ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat, sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayod kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dadon ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga ug muatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan ug sa panahon nga dakpon kamo nila ug dadon ngadto sa hukmanan. Ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyong isulti dili man inyo kundili iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tawo ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas gayod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Human sa mainiton nga pagtudlo ni Kristo didto sulod sa templo, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mibiya siya sa templo kauban sa iyang mga disciples and probably wala na siya kabalik didto gumikan kay ang sunod nga na record kadto nang gidakop si Kristo and eventually gilansang didto sa cross sa Kalbaryo. Now, sa pagbiya ni Kristo ug sa iyang mga disipulo, adunay nagdayig sa kaanindot sa templo, mga kaigsuunan. Matod pa diri sa verse 1, sa pagawas ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an ang miingon kaniya, "Tan-awa magtutudlo,
manindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibuk-an sa templo. Gumikan kay according to history, marble ang ginamit sa pagtukod ni adto nga templo, unya giadornuhan og bulawan mga kaigsuonan. Nindot kaayong tan-awon, makanganga ang imong baba kung musud-ong ka sa kaanindot adto nga templo. Matud pa sa manunulat nga si Josephus, mura kuno og snow tan-awon kadto nga templo nga galaga-laga, gasidlak-sidlak kung mainitan sa adlaw mga kaigsuonan. But in reality, mura ra kadto og minteryo, panteon nga nindot sa gawas, apan ang sulod dunay mga nalata nga mga lawas. Nindot ang Judaismo, ang templo tan-awon sa gawas. Pero ang mga pari, mga Saduceo, mga Pariseo nga gadumala niini nagtudlo og baluktot nga pagtulunan sama sa patay nga lawas mga kaigsuonan. Well, sa pag-record ni Matthew niini nga panghitabo, gisunda ni Kristo ang iyang pronouncement of judgment batok sa Israel. Matod pa sa Matthew 23:37 hangtod sa 38, O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kung tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili ka karon biyaan sa hingpit ang imong balay ug mamingaw kini. So there was a pronouncement of judgment. Gipadayag ni Kristo nga ang kinatibuk ang sistema sa relihiyong Judaismo mabungka gayod, matumpag mga kaigsuonan. Ug matod pa ni Kristo kadtong henerasyon makasaksi sa paghukom sa Dios batok sa Jerusalem. Ang giingon sa verse 36, sultihan ko kamo nga ang silot niining tanang pagpatay mahiaguman sa mga tawo niining panahuna. Ang istruktura ni adtong maong templo ni adtong tuig 70 mga kaigsuonan nabungka gayod, na tinuod ang tagna ni Kristo. Nasunog ang templo or gisunog ang templo ni adtong misulong ang mga Romano didto sa Jerusalem, pero ang mga bato gipangbungkag. Gumikan kay ang mga sundalo gusto nila nga salbaron ang mga bulawan nga nakatunaw sa pagkasunog sa templo mga kaigsuonan. So ang tagna ni Kristo nahitabo gayod kutob sa pinakagamay or hangtod sa pinakagamay nga detalye. So ang pangutana sa mga disipulo kung kanus-a kining mga butanga mahitabo, ang naa sa ilang hunahuna ang pagkabungkag sa templo sa Jerusalem. Pero aduna pa sila'y laing pangutana sa verse 3 sa chapter 24 of the book of Matthew. Ang giingon dinhi, sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. So they were also asking about the end of the world. Mark chapter 13 verse 4, sila miingon, tug-ani kami kanus-a kini mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayod matuman. Well, sumala sa akong gikaingon ni adtong miaging semana, sa hunahuna sa mga disipulo mga kaigsuonan, usa lamang ang buot ipasabot nila ni adtong mga pangutanaha. Dili sila maka-imagine kung ang kalibutan magpadayon nga wala ang templo sa Jerusalem. So, kung ang templo sa Jerusalem matumpag, ang nasa ilang hunahuna, end of the age na, katapusan na sa mga katuigan. So, ang ilang question kung kanus-a gayod mahitabo kining mga butanga, usa lamang gayod kadto ka question referring to the destruction of the temple and the end of the age or the end of the world. Pero sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo, managlahi kadto nga panghitabo. Lahi nga panghitabo ang pagkabungkag sa templo ni adtong AD 70 ug lahi usab ang mga panghitabo sa dili pa mubalik pag-usab ang atong Ginoong Hesukristo. Sama sa akong gi-point out last time mga kaigsuonan, balanseho nato ang pagsabot niini nga chapter sa wali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo. Sa tubag ni Kristo sa iyang mga disipulo,
Duha ka question gayod ang naa sa hunahuna ni Kristo nga iyang gitubag, bisan pa og ang naa sa hunahuna sa mga disipulo usa lamang ka question. Duha ka butang ang naa sa hunahuna ni Kristo, ang pagkabungkag sa Jerusalem ug sa templo didto, ug ang henerasyon or mga panghitabo adisir mubalik ang atong Ginoong Hesukristo sa katapusan sa panahon. So in other words, si Kristo nagtudlo mahitungod sa kining gitawag og interadvental period. Ang period between the first and second coming of the Lord Jesus Christ. Sa unang bahin sa ilang pangutana, kanusa man kini mahitabo kining mga butanga, naghatag ang Ginoo og instruction mahitungod sa hapit nang moabot kadtong pagkabungkag sa Jerusalem ug sa templo didto. Pero sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, kung kanusa kini mahitabo unsay mga ilhanan, wala si Kristo mihatag og tataw nga tubag. Gumikan kay matud pa sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 7, ang giingon dinhi, ang mga panahon ug mga adlaw gitakda ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Usbon ko, adunay ilhanan nga gihatag si Kristo mahitungod sa hapit ng mahitabo sa destruction of Jerusalem at that time. Nga nahitabo gayod ni adtong AD 70. Pero mahitungod sa mga panghitabo, adisir mo balik ang atong Ginoo sa katapusang adlaw, wala gayoy gihatag ang Ginoo nga ilhanan. Gumikan kay dili kuno angay kanato ang pagpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Ang giingon diri sa Matthew 24:36, apan walay tawo nga nasayod kanusa moabot kadtong adlaw ug taknaa, bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang matod pa sa Mark chapter 13 verse 32 and 33, apan walay nasayod kanusa moabot kadtong adlaw o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang mao'y nasayod niini, busa pagbantay ug pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanusa kini moabot. So, sa pagwali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo, gitubag ni Kristo ang duha ka pangutana. Una, ang hapit ng mahitabo kadtong pagkabungkag sa Jerusalem ug sa templo didto, ug ikaduha, ang mga panghitabo adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. So, gihatag di ay ni Kristo ang suma total sa kasaysayan sa kalibutan sukad sa iyang pag-anhi, unang pag-anhi, hangtod sa ikaduhang pag-anhi, kung unsa ang atong lauman nga mahitabo in between His first coming and His second coming. So, ang punto niini mga kaigsuunan, kini nga question, kanusa kini mahitabo, adunay sinyales, adunay ilhanan sa pagkabungkag sa Jerusalem nga hapit ng mahitabo at that time. Pero sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, walay tataw nga ilhanan. Walay tataw nga ilhanan, gumikan kay dili nato angayng tagnaon kung kanusa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Wala kunoy makatagna. So unsa ang ilhanan? Ang ilhanan, kung makita na gayud nato si Kristo sa kawanangan sa mga panganod nga mubalik, muna ang bugtong ilhanan and ultimate sign. Ang giingon din sa Matthew 24:30, unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tawo nga muabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Muabot siya nga may gahom ug dakong himaya. So, adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong sa nahabiling mga oras sa atong pagpamalandong mga kaigsuunan. Una, the false teachers and false Christs. Peke nga mga magtutudlo ug mini nga Kristo. Ikaduha, the great strife among the nations, ang mga gubat kuno sa kanasuran. Ikatulo, uban pang mga paghukom, manifestasyon nga atong masaksihan. Mudangat kita sa unang punto, false teachers and false Christs. Mini nga mga magtutudlo ug mini nga Kristo. Matod pa sa bersikulo 6, kay daghang muanhi nga magdala sa akong ngalan ug magingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan.
Matud pa sa verse 21 and 22, unya kun may muingon kaninyo, tanawa, di adiri ang Mesiyas o tanawa atua siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya, kay mutungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta, maghimo silang mga milagro ug mga katingalahan aron kun mahimo pasalaagon usab nila ang mga pinili sa Dios. Now, tinuod kini ni adtong unang siglo ug tinuod usab kini karon. Adunay daghang mga mini nga magtutudlo. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ang giingon dinhi, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 22, karon kinsa man ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Gisumpayan pa kini sa ikaduhang Juan 1 bersikulo 7. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon. Wala sila mutuo nga si Kristo nagpakatawo. Mao kini sila ang mangingilad ug ang kaaway ni Kristo. Now, daghang mga tawo nga mas pilion nila nga mutuo sa mga bakak. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Muabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na himuong gusto mauna lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Well, kining mga butanga magkagrabi kini sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo or adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo, mukuyanap kuno ang daghang mga mini nga magtutudlo. Ang giingon dinhi Mark 13:8, apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. In other words, nagsugod na kini niadtong panahon ni Kristo ug mga apostoles, pero magkagrabi sa pagbalik or adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Daghan kay mga tawo karon nga musunod sila sa mga mini nga mga magwawali nga gibaliktad or gibali ang ebanghelyo. Dunay usa ka pastor sa dako kayo nga grupo didto sa Amerika. Ang iyang giwali mao kini, you may make some mistakes. Masipyat kuno ikaw, but that doesn't make you a sinner. Pero kanang imong sipyat, dili but pasabot nga makasasala ka na. You've got the very nature of God on the inside of you. Ikaw adunay pagka-Dios sa imong kinasuluran. Wrong! Pero daghan kayong mga tawo nga nailad ni ana nga mga pagtulunan og daghan kaayo musunod. Kung imong tan-awon sa TV, attractive gayud kana nga mga pagtulunan. Pero kining nahitabo kanato nga gawali kitag seryoso sa kahanginan, jutay ra gayud ang musunod nini. Now, adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Adunay mga tawo nga mailad, daghan kayong mailad sa mga mini nga mga magtutudlo. Adunay pagtalikod mga kaigsuunan. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 2 hangtod sa 3 ang giingon dinhi, ayaw dayon kamo kataranta og kabalaka kun makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi bisan gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Gisumpayan kini sa bersikulo 11 ug 12. Tungod niini gipadad-an sila sa Dios ug dakong kalibog aron mutuo sila sa bakak ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. So adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo, usa sa ilhanan nga gihatag niya, mukuyanap kuno ang mga mini nga magtutudlo. Ikaduha, adunay gubat sa mga kanasuran. Gagubat karon ang Russia ug Ukraine, pero dili pa kana. Ang giingon dinhi sa Mark chapter 13 verse 7 to 8. Ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit.
mahitabo gayud kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. So kanang gubat sa Russia ug sa Ukraine karon, dili pa kini mao ang katapusan. Matod pa ni Kristo, makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. So, ang giingon ni Kristo, kining mga gubat magpadayon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, pero dili pa kini mao ang ilhanan. Ang giingon sa verse 7, mahitabo gayud kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. Ang period adisir na hitabo ang pagkabungkag sa Jerusalem. Grabe kaayong kagubot. Si Hesukristo gipakatawo ni adtong linaw kaayo ang kahimtang sa Roman Empire. Pero ni adtong hapit na ang AD 70, gubot na kaayo ang Roman Empire. Daghan na kaayong mga political rivalries, mga kaigsuunan, ug gi-reject sa mga Israelita ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gisilutan sila sa Ginoo ug nabungkag ang Jerusalem ni adtong AD 70. Now, in spite sa pagwarning ni Kristo sa iyang mga disciples nga mahitabo kining mga butanga, ang giingon ni Kristo sa verse 7, ug ayaw kamo kahadlok, inig kadungog ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong dapit, kay dili palagi kuno kini mao ang ilhanan. Magpadayon ang gubat sukad pa sa paglansang ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, sukad pa ni adtong AD 70 hangtod sa katapusang panahon. Magpadayon ang gubat hangtod nga ang nagdumala sa mga gobyerno, mga makasasala nga susama kanato, makalaom gayud kita og gubat, mga kaigsuonan. Sa 3,421 ka tuig nga na record or recorded history sa dili pa miabot si Kristo hangtod sa atong kapanahunan karon, 3,421 years. 268 years lamang ang na-record nga walay gubat ni adtong mga tuiga. So, kutob sa mga nagdumala niining kalibutan nga mga makasasala nga susama kanato, dili na ikatingala nga duna gayoy gubat. Ikatulong punto, duna pay mga other forms of judgments nga atong tan-awon usab, mga kaigsunan, kining kagutom, pestilence and earthquakes, mga linog. Kining kalibutan na makasinati gayod og mga linog, mga kagutom ug mga dangan, mga kaigsunan. For example, sa linog, ang bukid sa Vesuvius mibuto ni adtong AD 79 ug nabungkag ang syudad sa Pompeii. Pero ang linog wala lang nahitabo ni adtong panahona. Sa atong kapanahunan karon daghang linog nga nahitabo. Sa kapanahunan nila Aristotle, nila Strabo, ni Seneca, ni Livy, ni Pliny, gidescribe nila ang mga linog sa ilang kapanahunan. Ni adtong 19th century, sobra sa 700 ka linog ang nahitabo. Apil na ang Taal volcano, mga kaigsuunan. Ug nabasa usab nato sa atong kapanahunan karon dunay mga linog, pero dili pa kana mao'y ilhanan, mga kaigsuunan. Kagutom, daghang kagutom nga nahitabo sukad pa ni adtong panahon ni Jesus ug mga apostol. Hangtod sa atong panahon karon duna po'y mga kagutom. Mga natural disasters, mga baha, gumikan kay kining kalibutan na apektado sa sala. Duna gayoy mga baha, mga kagutom, mga linog, mga tornadoes, mga buhawi, mga kaigsuunan. Pero matod pa ni Kristo, dili pa kini ang katapusan. Sinugdanan pa lang kuno kini, sama sa, ang giingon ni sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak, sama kuno sa pagbati. So in other words, kining mga kagutom, kining mga tornado, kining mga baha, mga kaigsuunan, naa na kini, dili pa kini ang ilhanan, pero ang clue nga gihatag ni Kristo, sa dili pa siya mobalik, magkagrabe, magkadaghan. It will increase in frequency and intensity prior to the coming of Christ. Mahitabo gayud kini niining kalibutan na Roma kapitulo 8 bersikulo 22, nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nagagulo tungod sa kasakit sama sa babayi nga nagbati. So, samtang kining mga butanga nahitabo, kamulong nahitabo sa atong kapanahunan karon, mahimo kining mas grabe kung hapit na mobalik
ang atong Ginoong Hesukristo. Now, katingalahan gayud kayo nga daghang mga churches karon nga nag-isip nga kining mga butanga ilhanan kuno sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, mo nga si Hal Lindsay, kung nakaila mo niya, 40 katuig na siyang gawali nga hapit na kuno mubalik ang Ginoo. Mubalik na any moment hangtod karon. Wa paghihapon mibalik. Adunay libro nga gisulat ni adtong 1988, 101 Reasons Why Christ Returns by 1988. Ug ang author miingon nga iya kunong gi-coordinate ang mga panghitabo sa kasaysayan ni adtong 1988 ug ang mga tagna kuno sa Biblia. 2022 na lang ta karon. Wa pa gyud in taon mobalik ang Ginoo. Now, matud pa ni Kristo mahitabo kining mga butanga pero dili pa kini ang katapusan sa panahon, mga kaigsuunan. Now, daghan kayong mga dispensationalists karon nga bisag unsa na lang ang mga butang ang ilang isipon nga sinyales kuno nga hapit na mahitabo. Bisan pa ang COVID-19, sinyales kuno nga hapit na mobalik ang Ginoo. Dili palagi kuno. Dili pa. Sinugdanan pa lang kini. Magkagrabi kini sa pagbalik sa atong Ginoo, pero dili kita nagani dispensationalist nga nag-ingon nga hapit na kuno mobalik ang Ginoo kay nalugmok na ang Amerika sa utang. So labot sa Amerika in taon, oy, dili lagi kuno kita magpailad matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. So, gitubag ni Kristo ang pangutana, kanus-a man kini mahitabo, pero duha ka butang ang nasa hunahuna ni Kristo. Ang katong pagkabungkag sa Jerusalem ni adtong AD 70 ug ang pagbalik niya sa katapusang panahon. Dili kita magpailad, mga kaigsuunan. Unsa may sinyales sa pagbalik sa Ginoo? Wala lagi kunoy sinyales. Walay sinyales. Ang pinaka-ultimate nga sinyales mao nga makita na gyud nato si Kristo sa kapanganuran, sa kawanangan. Ang giingon dinhi sa Matthew 24:30, unya motungha sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tawo nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Mao kini ang sinyales nga atong atngan. Samtang wala pa kini mahitabo, lauman nato nga dunay mga gubat, dunay mga kagutom, dunay mga baha, pero dili pa kini ang sinyales kuno, mga kaigsuunan. Wala lagi sinyales nga klaro. Ang pinakaklarong sinyales kanang makita na ginato si Kristo sa kapanganuran. Muna nga dili kuno kita magtagna-tagna ug ayaw pud kamo pailad ni anang mga magtagna-tagna kay daghan na kayong nanagna. Pero hangtod karon wala gyud in taon matuman ang panagna, kay klaro kayong giingon ni Kristo nga dili kuno kita magpakisayod. Wala kuno inahibalo bisag kinsa kung kanus ang mobalik si Kristo. Mao nga kung mobalik na ang atong Ginoong Hesukristo, ang warning sa Biblia nagaingon, daghan ang mutago sa mga bungtod, daghan ang mutago sa mga langob, daghang mangandoy nga mabundakan sila og mga bato aron lamang dili sila mabantayan ni Kristo nga milingkod sa iyang trono aron sa paghukom, pero wala sila'y kataguan. Wala sila'y kataguan. Now, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, seryosuha kini, pamalandungi kini og duro. Posible nga dili ni nato masaksihan sa atong kapanahunan karon, mamatay na lang ta wala pa mobalik si Kristo. Pero ang warning nga giingon sa Biblia, human sa atong kamatayon mao ang paghukom. Hukman di ay kita human sa atong kamatayon. Dunay eternal nga destiny nga nagpaabot kanato, mga kahigalaan. Andam ka na ba sa pagatubang ni Kristo? Andam ka na ba sa pagbalik sa atong Ginoo? Mahimo ka lang andam kung ang imong kasalanan napapas, kung gipakawalay sala ka, pero dili ka na nimo mahitabo or dili ka na maangko nimo pinaagi sa imong pagkabuutan ug sa imong pagpaningkamot, kay makasasala ikaw. Maangko nimo ang pagpapa sa imong sala kung imong ilhon nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon ug musalig ka lamang sa dugo ni Kristo nga maoy magapapa sa tanan nimong sala. Igo na ang dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Gibuhat na ni Kristo ang tanan. Tuuhi ug saligi siya. Karon dayon ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Talikdi ang imong sala ug dangop kang Kristo. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo ta.
Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna ug among gipangayo ang bunga niini dili kami sumhan sa pagwali sa ebanghelyo gumikan kay nasayod kami nga gamhanan ang imong pulong ug mudulot gayud kini sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga tawo. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.